Hear our prayer. Hello, maayo. We are your children, and we've gathered here today. We've gathered here to pray. Tulong sa Dios, maigsoon. Unang may kahigayunan tagwala, isang niya yun na to ang maayong balita, ang pulong ni Jesucristo, mga igsoon. Munang before magsugod, mga igsoon, mag-read sa aming mga igsoon, no? Maayong gabi diha, no? Kanin, bisan pa man sa mong kuandre, ka-pastor, Alfred Gaslam, no? Maayong gabi diha, pastor, no? Gabi, mga igsoon, no? Salamat sa buhay nga Diyos, mga igsoon, no? O tanan sa, no? Mga tanan members sa the Word of God is spread and life, may gabi, o. Kamu, no? Ay, kamu, tinining na po mo i-greet. Oh. Sakto niya. Wala na ba i-greet? No, tanan, basta tanan, no? Tanan atong i-greet. Wala na ikuan. Tanan na members sa the Word of God. Spirit and life, maayong od gabi kaninyo tanan mga igsoon. So magampo sa aming mga igsoon alang sa atong opening prayer. Sige, magampo sa tanong. Yes, Father God in heaven, Lord, magaduol na pod kami karon sa trono sa grasya uban sa imbog tong anak sa bilang espiritu. Lord, salamat kayo ng kagabiyon, Ginoo. Salamat diin ang pulong, Lord. Masangiyaw na pod sa tibuok kalibutan, Ginoo. Salamat, Ginoo, nga dili kini malabay nga kawang, Lord. Kundili, Lord, masabtan yun din sa mga katauhan, Ginoo. O salamat, Father God, sa mga katauhan nga imong mga pinili, mamati yun sa pulong, Lord. Salamat kay Father God. O salamat sa impulong, Lord, nga dili kini malabay nga kawang, Lord. O bisan pa man, Lord, amo na mga gihinlan karon. Mga buhat sa kaaway, yo Satan, demons, evil spirit, the principalities, the powers, the rules, the wickedness in high places, the god of this world, witchcraft, espiritu sa kamatayon, COVID-19, espiritu sa mga ubo, hilan at sipon, espiritu sa mga panuhot, gapuson, takaibalik nga to sa aris and penang, in the mighty name of Jesus, bisan pa man espiritu sa mga disturbances, mga distraction, gapuson, takaibalik nga to sa aris and penang, in the mighty name of Jesus, hallelujah. Yes, salamat Father God sa impulong Ginoo. Nga kanunay gud nagmadaugon, Lord, ang imong pulong gawas nun gud nga masangyaw sa tibuok kalibutan. Bisan pa man Holy Spirit, you welcome ka na sa namo karong orasa, Holy Spirit. Salamat Holy Spirit, ikaw man gud among the best teacher, guide, evil comforter. Salamat kay ikaw na pud magaminister yo sa mga katauhan nga mamati, ikaw na pud magaopen sa ilang mga salabutan, islang spiritual eyes, Lord, nga kasing-kasing andam kani sa pagpamati sa pulong sa Dios. Salamat Holy Spirit nga matag gawas sa mga baba espiritu gud og kamatuoran. Salamat ning kagabiyon Ginoo. Salamat sa pulong o kining tanan nilang magpasalamatan pinaagi simbog tong anak nga mao si Jesucristo. Amen og amen. So amen. May gabi mga igsoon, magkanta sa among singer. Hallelujah. Ikaw ang dalan, kamatuoran.
buhing walang katapusan, naghahat ako kina mga igsoon, no? Maingyong gabi sa tanan o sa among pinalanggang pastor, Pastor Alfred Caslam, uban kang Ma'am Jima, kang Ma'am Dara, kang Jiho, kang Juwas, kang Gibura, maing gabi sa tanan, no? O... O... bisan pa diya sa akong pamilya, kang Victorio Pagikan, nga Madaogon, always healthy, hayahay, walay sakit, o bisan pa kang... Jairus Aser Balmoria o kang Anajin Balmoria o kang Analo Pagikan, bisan pa kang William Pornes, ang Jumar Balmoria, bisan pa kang Jinky o kang Michael o bisan pa kang Rowena Banak, kang Christopher o ban kang Gino o sa kang
Jubilin Abarki, suban sa iyang gwapong bana ug sa iyang mga anak ug dinasad sa ani Iklaberia, Pastor Jory Katarata uban kang really daguhoy Katarata uban sa iyang mga anak ug bisan pa kang Pastor Bernie Sinagunia uban siyang asawa ug siyang mga anak bisan pa sa Manila, Pastora Bibian Lizardo ug bisan pa dinha sa Bohol, Pastor Chupilo Yomo ug bisan pa diha sa kang Pastora Lanilin Milo uban siyang gwapong bana ug siyang mga anak, bisan pa sa mga kauban namo sa mga intercessor, dili na gyud maisa-isa mga igsuon kay ang atong oras taas gyud kaayo. Og ako nang yatag ang floor ang pagbasa sa pulong sa Ginoo karon kagabion nga among dalon diha sa inyong atubangan mga igsuon. Pailuna namo aron nga mapamalandungan og matuhog ninyo ang pulong sa Ginoo kay anindot jud kaayo kay ato yung pamalandungan ng pulong no kay nagingon ang kanta ganina no sa among singer nga kamatuuran din na lang yun nato makita kang Hesukristo. Wala na ilain nagpakamatay kung dili siya lang yun. Sa, salamat yun sa inyong pagpamati karon ng gabion nga dalaygon yun ang buhi nga Dios na nakaabot midrisipti o hayahay, hilti, victorious o kinintanan Ginoo among gi may balod ya kanimo tungod kay wami lain pasalamatan pasidunggan kung dili ikaw Father God. So asa man terus 24. Sa no ang iyang topic no sa panultihon chapter 20 chapter 10 verse 24. So magasugod diri sa 24. Ang gikahadlukan sa taong dautan mahitabo kaniya apan makakabot ang taong matarong sa iyang gitinguha. No? Paingon sa 27. Sa 25. Inigabot sa unos ipadpad ang mga dautan apan dili gayud maunsa ang taong matarong. Sa 26, ang tapulan sama sa suka nga makapangilo sa ngipon o sa aso nga mupaluha sa mata sa nagsugo kaniya. Sa 27, tahura og kadluki ang Ginoo og mutaas ang imong kinabuhi apan mamatay sa dili papanahon ang mga taong dautan. Sa 28, ang paglaom sa matarong musangput sa kaayuan apan ang pangandoy sa dautan walay kapuslanan. Amen. Yes, Father God. Salamat, Father God. Salamat, Lord Jesus. Salamat, Holy Spirit. Nga tanang mugawas among baba, Espiritu kini ug kinabuhi. Ug wala na igahom ang yawa sa pagsamuk-samuk sa among pagabuhaton karong gabion tungod kay pildiro na siya. Ug 2,000 years na ang milabay, wala na siya igahom. Ug kami ang gamhanan kay kami ang mga anak sa Dios. Maoy magabungkag sa tanang buhat sa kaaway ni ining kalibutan tungod kay wa na magyudyay luna. Ug wa na siya igahom. Sa gapuso na mo siya, ibalik at sa this inferno in the mighty name of Jesus. Dito naka og di naka makabalik pa din ni sa mga anak sa Dios. Nagaingon ganina no sa gibasa ni Flor ang taong dautan. Unsay gingon sa iyang gibasa? Ang gikadlukan sa taong dautan mahitabo kaniya. O tungod sa imuhang pagkahadlok sa COVID, nagpabakuna ka pero unsay gingon sa mga announcer sa radyo? Kung mabakunahan ka, dili 100% nga di nakamatakdan. Matakbuyan gihapon ka sa COVID-19 tungod kay walay assurance nga ilang gihatag ka nato nga kung mabakunahan ang tao, dili na makakaplag sa dili na siya matakdan sa virus. Wala kay virus mga igsuon. Unya nga nung nagpabutang mangkag virus, imo man ang pagpili busa mga igsuon no? Daghan na kay nagwali. Bisan pang alagad sa Ginoo dinhi si Pastor Alfred Bulandar Kasiam, nagwali siya aron sa pagpahigmata sa mga katawhan nga dili gyud angayan saligan ang tao. Pero unsa may gibuhat sa mga tao, didto hinoon sila mudangop sa tao busa nangamustitiron nagtablang uban mga igsuon tungod kay wa sila ipagtuo sa pulong sa Dios nga gisulti naman unta gibili ning ang Biblia aron mahibaluta sa kasuguan ni Kristo. Pero unsa inyong gibuhat? Inyo hinoong gituis ang pulong sa Dios dina sa mga Kristohanon na sila mga igsuon ba naay eskwelahan nga usa gyud sila ka mga Kristohanon
ang eskwelahan, ang alagad sa Ginoo, Kristuhanon, ang mga sakop Kristuhanon, pero unsay ilang gibuhat mga igsuon, gipugos nila ang maestra sa pag-inject sa COVID-19 kay maulagi kuno mahadlok sila mga igsuon nga mataptan sila sa COVID-19 pero wala nila kahadloki ang pulong sa Dios. Nga nagingon man siya diya sa pulong sa Dios no sa Salmo 118 verse 8 nga kung ang Dios dapig kanato walay makigbato kanako. Naagoy nagpuyo sa atong kasing-kasing yang anong mahadlok ng tas COVID-19 an hadlok pa sila mga igsuon sa pagkaon dili lang sa COVID-19 bisag magkaog Skyflix mahadlok sila mga igsuon tungod kay nagbantay sila sa pagkaon, wala sila nagbantay sa pulong sa Ginoo nga kung ang Ginoo na may masuko mga igsuon musilot gyud siya sa mga tao nga wala na nagsalikway sa pulong sa Ginoo mga igsuon. Muna ba nga usa lang gyud makapasubo sa Ginoo mga igsuon nga ang iyang mga katawhan ni biya muna nga nihilak si Jesus niingon siya sa John 11:35 nga si Jesus mihilak kay nganuman ang iyang mga piniling katawhan wala na mutuo sa iyang pulong kung dili didtoy noon sa tao midangop sa pagpa-injection sa bakuna sa virus imbis wala kay virus pabutang hinuon ka unsay naitabo moski tirog tabla kay nganuman kami bitaw mga igsuon gitiksan man mi sa dito sa Kitkay nga padtuon ako no mi kay amuan ako nung higayon amo nang oras arang magpabakuna wa mi nagbali-bali mga igsuon tungod kay gamhanan ang Dios nga among gituan maka balos yang muluwas sa taong matarong niya ano wa adto man ka sa doktor musalig man ka anang bakuna sa COVID-19 nga walay kasiguruhan dili 100% nga makaayo sa imo nga di na ka mataptan og virus kung dili wala gi kasiguruhan mga igsuon samantalang diri ka sa Ginoo musalig og mutuo sa iyang pulong adunay kasiguruhan kay ngano iyang mga anak iyang gibinlan og mga og pulong aron mahibalo kun unsa ang ilang tumanon pero ang bisan pa ang mga lagad sa Ginoo mga igsuon nga double and winting ang gihatag sa ilaha asa hinoon sila namati didto hinoon sa pandemic nga ilang gikalibugan ilang gikahadlukan. Dapat unta, kaya lagad sila sa Ginoo, mamalandong sila mga igsuon sa pulong sa Ginoo, dili kay mahadlok sila ng COVID-19, kay ang COVID-19, dili na makasulod sa imuha, kay nagoy gamhanan nga nagpuyo. Unsaon man pagsulod sa COVID-19, nga na may gamhanan nga nagpuyo, nagingon pag siya diri sa 25, inigabot sa unos, ipadpad ang mga daotan, apan dili gayud maunsa. Dili gayud maunsa ang taong matarong. Muna no, nga, pasalamat mi sa Ginoo mga igsuon, kay naay alagad sa Ginoo nga nagtudlo sa tibuo kamatuuran, nga kinahanglan, dili na mo inom og tambal. Didto musalig sa Ginoo, kay siya ang the best provider, healer. Unya nga naman mga igsuon, nga daghan kayo, subo kayo mga igsuon, pamalandoon, nga daghan kayo mga alagad sa Ginoo, nga nagmuskitirog tabla, kay nga naman, didto sila mudangop sa tao mga igsuon. Unsa, munay giingon sa Biblia mga igsuon ba? Igo na ang tinunan, ay sama siyang magtutudlo. Munang pasalamat, migdako mga igsuon, nga nay nagtudlo sa tibo ka matuuran. Nga maong alagad sa Ginoo gigamit niya mga igsuon aron nga kita may balo aron nga kita dili mailad sa Satanas kung dili ang Satanas may atong ilaron muna mga igsuon ba nga unsa gyud kadako ang iyang gugma gitabunan ta sa miling dugo ni Kristo niya nga nung madlok man ka dili gid na siya makasulod mga igsuon tungod kay gitabunan gyud ka gikural pa ka sa thousand of warrior of angel mga igsuon unsaon pagkalusot ana kay ang angel maayong magbalantay gikural kaniya ni makalusot pa day nang COVID-19 dili na mga igsuon kung imong tuhuan ang pulong sa Ginoo pero mga igsuon subo kayong pamalandungon no ang uban mga alagad nagtago na karon dili na sila magsimba mga igsuon tungod kay nahadlok ang matakdan sa virus mao gid na mga igsuon ba nga tuker lang di ay dili doer sa pulong sa Ginoo mo nang dako gid ang pagpasalamat nga igsuon nga naabot mi aning pagtulunan sa the word of God spirit and life tungod kay hayahay kay mga igsuon wala gyay makatupong walay makalabaw kay ang Dios dapig kanato kinsa may makigbato kanato mga igsuon wala na kay wala na igahom ang kaaway busa ingon siya tahura og kahadloki ang Ginoo og mutaas ang imong kinabuhi apan mamatay ang mamatay sa dili pa
panahon ang mga taong dautan. Muna, mga igsuon ba nga? Dili pa unta mamatay ang tao. Dili pa unta mamatay ang mga tao, ang tao mga igsuon, pero kay ni adto man lagi si doktor na matay siyag sayo nga dili pa mao ang panahon nga patyon siya sa yawa. Kay ngano og naapay gayon nga maginulso sila mga igsuon kay kung nag namalandong pa sila sa pulong sa Ginoo dito unta sila mudangop sa pulong sa Ginoo or dili ba sa pangulo sa iglesia mga igsuon ba para sa mo sa una nga kanang kung nami bation magampo magalirong pagyod magkuptanay kamot nyo pagkahuman may ngon din adtog doktor sistera kay kuyaw na imong gibati ang alagad pa sa Ginoo mo'y mutuklod sa imuha nga ipadto kag doktor marbag muhatag og kwarta mo nang pasalamat gid migdako mga igsuon gid kabayran og milyon ang among nahibaluan dinhi sa the word of God spirit and life busa mga igsuon no kung namati man mo karon dili gid aksidente nga nakadungog mo sa wali sa pulong sa Ginoo kay ang Ginoo gid kabalong muluwas taong matarong basig pinili mo mga igsuon sa Ginoo kay dili man aksidente nga kamo nakadungog sa pulong sa Ginoo karon nga kagabion muna nga kung muabot na ang normal mga igsoon, magpadayon mong yun ang klase din sa Advanced Bible School ni Pastor Alfred Bilandar Kasla mga igsoon. No? Mangiskoy lagi mo mga igsoon, aron kabalo mo mo hingilin sa yawa, kabalo mo mo gapos sa mga demonyo nga buot mo. Patay sa inyo, hindi na makapatay ang yawa mga igsoon. Kung kabalo tamsukol, pero kay di man gitam sukol mga igsoon, munang mapatay mo si yawa, wa milabot ha. Kamura nga wa magtuo sa Ginoo ang mga taga the word of God spirit and life di gyud mapatay sa yawa tungod kay mituog mo salig mi sa Ginoo nga siya ang the best healer the best supplier dili gyud maka makaani ang yawa tungod kay wa naman gina sa igahom eternally defeated naman unsa may defeated pildi wala nagigahom ang kaaway mga igsoon og ug tahuro na to ang pulong sa Ginoo mga igsuon mutaas di ay atong kinabuhi dili di ay mamubo ang atong kinabuhi kay namalandong man tas pulong sa Ginoo ako mga igsuon ba sa buntag pag kuan pa lang ni pastor pagwali pa lang sa Biblia pagwali pa lang niya sa alas 4:30 nagandam nako sa akong Biblia o sa akong cellphone kay gusto kong mamati sa pulong sa Ginoo aron mahimo kong Superman no ingana gyud ang anak sa Ginoo ba, kanunay mamalandong si ang pulong o pasalamat sa mig dako mga igsuon kay natakdan gid mi sa anointing ni pastor ba kay kanang ingon man ang pulong sa Ginoo igo na ang tinun-an ni sama siyang magtutudlo niya ang among tinun ang among magtutudlo kay buntag pa sayo nagwali na kami pud nga mga tinun-an magwali pud mi sa Facebook mga igsuon tungod kay gusto mi nga ang tanan may balo nga naa day Dios na ay kabalong muluwas sa taong matarong pero dili ka maluwas mga igsuon kung igo ra ka mamati dinhi mo i-act ang pulong sa Ginoo kay ngano man mga igsuon niingon man siya diri nga tahura og kadluki ang Ginoo og mutaas ang imong kinabuhi apan mamatay sa dili pa panahon ang mga taong dautan kay wala man sila mamalandong sa pulong sa Ginoo mga igsuon muna nga mga matay silag sayo og nagingon pagid diri ang paglaom sa taong ang paglaom sa tao musangpot sa kaayuhan apan ang pangandoy sa dautan walay kapuslanan muna ba kung nangandoy ang tao ba nga daghan pa siyag buhaton daghan pa siyag himuon siyang kinabuhi pero wala siya mamalandong sa pulong sa Ginoo mahimo ra gyapon nga igsuon nga walay pulos kawang ang tanan tungod kay wala siya mamalandong sa pulong sa Ginoo muna ba nga ang alagad sa Ginoo nga si Pastor Alfred Caslamba sige siyag ingon sige siyag kanpis nga salamat sa akong raptor salamat sa 5 hektar nga amo nagyong na tukuran sa among balay lampuanan mahitabo man gina mga igsuon tungod kay ang pagsugid sa kadaghanan maunay makapa makapahatag kanimo kadaugan pero di ka masugid kay mauwaw ka unsao na malang pagkuan sa Ginoo nga imo mang ikaulaw ang pulong sa Ginoo muna nga dili mahitabo ang lauman sa tao kung dili niya isugid munang pasalamat ko sa Ginoo mga igsuon ba kay giawat-awat po na ako sa pastor ba katong pag-graduate na mo sa amo ang Bible School ingon si pastor nga kung ano na mo ipagtuo pasalamat na mo nga pulipid na iinyuhang
kuan ang inyuhang bayronon sa kanang graduation fee. Ingon dahin ko nga, Lord, salamat kay Lord, kay pulipid na among bayronon sa graduation fee. Wala na may bayronon. Pero ingon dahin ang lawa, ingon dahin ang yawa ba? Injek din sa kuha. Lingi ko no diya. Huwag insa yung bayad sa yung bayronon. Nga na ko ba? Ingon ako, tuod no. Pero adi, kumutuositan kay bakakon ka. Pulipid na yun ang amo ang bayronon sa tuka o sa biniyo sa among graduation. Nya, mutubag yun ang Ginoo ba? Giyawat-awat rato na ako si Pastor nga salamat sa pulipid nga bayronon sa tuga o sa kanang rental na mo dito sa mo ang kuan dito man mi sa Grand Caprice. Nag-graduate ba? Social kaayo. Pero ang nag-graduate ba kay super ka-social pod mo na nga gitubag yun sa Ginoo mga isoon. Pagka nag-ulan-ulan man gito, dili na ako makalimtan ba? Nag-ulan-ulan man to niya. Naman mi sa third floor. Pagka naog dahin ako, agi kamay dahin mi sa among classmate nga kanang super kadato ba? Ingon dahin siya nga, hoy, ali mo, sakay, sakay. Sakay pa mi sa iyang auto. Ipasakay pa mi mga igsoon. Siya pa'y nagbayad sa among graduation fee o sa kanang kuan mga igsoon dito sa Grand Caprice nga amo ang dito held among graduation. Nakaingon yun ko mga igsoon ba nga tinuod yun ang pulong sa Ginoo basta imong iakay. Nga naman, nahitabo man yun to mga igsoon nga pulipid yun ang tanan. Ingon pagid siya sa iya. Kamong ba nag-asawa? Si Victorio Pagikan o si Rudis Pagikan. Pulipid na inyuhang kuan ha? Kanang bayronon. Ano mo bayronon? Kuy, salamat Lord kay imog yun gitubag sa among mga pag imog yun gitubag ang akong mga pagampo ba nga kung mutuo lang yun ka mga igsoon iyag yung ihatag ka. Ingon ba sa kanang pulong sa Ginoo nga kung di ka musugid kung di ka mutuo, wag yung mahimo ang Ginoo pero gituhuan ni mo nga ang Dios the best supplier, the best sealer. Iyag yun ihatag ang tanan mga igsoon kay imo kong gigapos ang yawa nga wa nagyud sa iluna og di nagyud siya maka duol sa imuhan saon pa man pagduol nga igsoon nga ang uban mga kristohanon paloy-loy man ko magampo muna nga dili gyud siya maka dili gyud sila mga igsoon maka tilaw sa milagro sa Ginoo makatilaw kang milagro mga igsoon ba kung imong isugid nga si Jesucristo mao ang bugtong personal nga manluluwas kay nagingon pa gyud diri sa kanang Salmo 118 verse 8 ba nga mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa musalig sa tawo muna mga igsoon ba nga bililhon gyud ang pulong sa Ginoo mga igsoon kay sa una mga panahon grabing pagilad si Yahwa sa amo ang mga igsoon bisag mangulam lamig 500 mga igsoon ba sa una grabing kalapait mangulam lamig 500 kay wa pa man lagi minakaybalos ka maturan grabing pagilad si Yahwa mangulam lamig 500 ba kay ipadoktor akong bana kay gi allergy siya nya 500 regay mo ulamon wa pagin mi kahulam nya ang tao magbagot-bot pagyod munang giingon diri sa pulong sa Ginoo mga igsoon ba mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pag salig sa tao munang didto gid ta salig sa Ginoo mga igsoon ba muna nga sa amo karon mga igsoon wala na gi kalapait hayahay na kayo unya kung adunay mga sakit nga bation tawo ko namong pangulo sa iglesia tungod kay ingon man siya nga kung di ninyo kaya ko ninyo yatak-yatak siya aton mig pastor nga makugihon o kanang dakog pagtuo mga igsoon kay kung wala may lagi makadangot din yung mga igsoon bilin nagyapin may kaloy-looy mga igsoon tungod kay waman daghan man kayong nakulang sa mga igsoon sa among pagtulunan na nga salamat yung kugdako mga igsoon ba nga akong tibuok pamilya ako yung nadala din sa the world of God, spirit and life kay kung wala mga igsoon ambot asa na kami gipunit karon muna nga ing anak kahayahay ang kinabuhi sa nagtuog nagsalig sa Ginoo wala sa tao mga igsoon tungod kay ang Ginoo man gyud mga igsoon moy magtultol kanato ba magabli sa atong spiritual eyes ug sa atong salabutan nga mabatunan nato kung unsa day kagamhanan ng Ginoo nga atong gialagaran. Kaya nakaingon lagi ko mga igsoon ba nga, sus, bunagin man to sila dito niya, napagida kong eskwilahan, nadlock man sila sa pagkaon. Ingon pa sa akong anak, bisan pag Skyplex yung kanon, may ingon din, ay mo pagpalabig kaon ang Skyplex niya, ay mo pagpalabig kaon anang
kanang litson sus kalamis litson mga igsoon niya di ipakao no maglaway mangyong yawa muna mga igsoon ba kami diri o tanawa mong lawas og naunsa grabe na gyung kayahay niya mga hinti wala pagi mga sakit mga igsoon pero sa una mga igsoon grabe kaniwang kay kinulatas yawa mga igsoon kay wa mi kay balon saan pagsukol sa yawa pero karon mga igsoon ah niya pagi akong kauban diri nga grabe kayo mo yatak-yatak si yawa wa taas mangyud kayo ang oras mga igsoon ako nang yatag sa iya kay sawa pa ko magsugod mga igsoon sige jug kuhit binli sag kog oras ha binli kog oras sige jug nga ana ba ingon ako nga binlan lagi ti kag oras sige jug nga ana ba muna nga kanang makatawa na lang ko mga igsoon kay bisan sa kataas sa oras pero pasalamat migdako mga igsoon nga nanami registration tibistisyon kay mapura gyud mig winali mga igsoon ah salamat yun mga igsoon ba nga kaning amo ang kaning programa ni Pastor Alfred Bilandal Kasla mo abot yun nga to sa mulupat yun nga to sa kuan ba sa laing-laing mga nasod muna nga ang mga tao ba manuol yun diri kay unsa nang ilang pagtunan hayahay kay way sakit niya sila masakiton munang munganig yun sila mga igsoon salamat sa mga kalag na nagbaha naging mga igsoon ba o akong ibalik ang dungog ang himaya diya sa Ginoo kay sige nagigpanikad akong kauban mga igsoon nga binlan isya ka oras kay sa amo magwali mig Facebook mga igsoon ako sa ka oras kuwang lagid mga igsoon no nya karon kay di man limitado ang oras nato dinha sa diski o no mananga salamat kay mga igsoon sa inyong pagpamati ako nang hatag sa akong kapi sa akong kauban kay nag-uros-uros naman haleluya salamat kay sa buhay ni Dios no kay impaka ayahay jud kay ta mga igsoon no. Pero ko magsugod mga igsoon, igreet sa dayon ako kung butan di ang abana no sa kamamanan si Jimmy Dolera Jr. Butan na kay na siya mga igsoon. Pero sa una iyara ko nga wayawayon ana. Hallelujah. Pero karon ang Dios ang pulong ra gyud sa Dios moy makapausab sa tawo mga igsoon dili ang atong pagpaningkamot no kay bisag unsaon nato pagpaningkamot mga igsoon dili gyud mausab bisag unsaon nato pagpaningkamot no nga mausab ta apan kay raaman gi-control ta ni Satan mga igsoon mo nang dili gyud no mo nang paginhawa na lang nato nga mabag-o ta apan dili lahi atong pag lahi atong mga mabuhat ba mo na mga igsoon kay lagi gi-control ta ni Satan apan karon mga igsoon bulahan ta kay gawas nun ta sa tanan no gawas nun ta sa tanan nga pagkontrol ni Satan karon mga igsoon hallelujah no salamat ni sa buhay ni Dios kay before ko magsugod sa akong anak ko din no kung i-greet si Cherry Ann si Chibing si si Velma no si Jundil og si Jared no akong mga buutan nga mga anak hallelujah kay gituhan gid ako mga igsoon nga nagbagdaggo gid sila nga buutan nga dili sama namo nga mga buluyagon muna mga igsoon ayahay kaayo kay nakakaplag ta sa tibuok ka matuoran no munang before ko magsugod mga igsoon i-acknowledge sa nato atong ang balaang espiritu kay ingon sa pulong sa Dios bisag unsay atong pagabuhaton ato gyud siyang ilhon no munang bisag unsa pa atong buhaton importante ang Dios atong kauban aron kita tanan magmalampuson hallelujah yes salamat pare God. Salamat Lord Jesus, salamat Holy Spirit, salamat Holy Spirit nga ikaw na pagbaga control sa akong baba, nga matagmugawas sa akong baba espiritu og kamatuoran, nga salamat kaayo nga ang makapamati, maablihan ang mga salabutan o kasing-kasing andam kanay sa pagpamati, sa pag-sabot sa pulong sa Dios, Holy Spirit. Salamat ikaw na pagbaga ministeryo sa tanang mga katauhan nga makapamati. Ikuning tanang Ginoo ang pasalamatan piyagi sa bugtong anak nga Moses Kristo. Amen og amen. So sa makausama mga igsoon, no, hallelujah. Salamat kay sa buhay nga Dios kay naami gitagaan mig kahigayunan karon aron sa pagsangyaw, sa pagwali sa maayong balita kay muna ingon ang pulong sa Dios mga igsoon. Ingon ang Dios may kahigayunan tagwala isangyaw bisag asa ta paingon mga igsoon ang uban nga mingon lang ay hala ko magsangyaw kung kapawalihon ko no. Bisag asa ta mo paingon diri sa kalibutan daghan gyud mga katawhan nga pwede nato masultian sa pulong sa Dios kay muna ingon ang pulong sa Dios kung gihigugma ko ninyo no sa John 14:15 nga kung gihugugma ko ninyo tumana ninyo akong mga sugo so kay gisugo man ta nga magsangyaw so atong isangyaw mga igsoon no kung unsa ipabuhat sa Dios igo ra gyud ta sa pag-ubi mga igsoon kay dili mahimot ang Dios sa iyang anak nga dili masinugtanon mga igsoon mo nang akong topic mga igsoon makita diri sa Marcos no Marcos chapter 10 verse magsigud ta sa 1 no ingon diri mo na akong gihaligin na mga igsoon sa Facebook no
si Jesus nagtudlo mahitungod sa pagpakigbulag, no? Pakigbulag. Si Jesus nagtudlo mahitungod sa pakigbulag. Muna mga igsoon, daghan kay karon mga daghan kay pamilya karon mga igsoon, daghan kay pamilya karon nangabungkag. Nangabungkag tungod kay wala ang Dios mga igsoon, apan kung inyo pang gisinter, gisinter pa ninyo ang pulong sa Dios mga igsoon. Kung giallow pa ninyo, gitugutan pa ninyo nga ang Dios mo guide sa inyong kinabuhi, pinaagi sa pulong sa Dios, dili unta na mabungkag mga igsoon. No, ingon ana mi sa una mga igsoon, daghan kay mi pangana mi sa una, among akong bana magsige lang mig-away. Magsige daghan na kay time mga igsoon nga pwede, daghan kay time nga gusto ko makigbulag sa akong bana. Daghan kay nga time nga gusto na ko muundag sa among relasyon mga igsoon, di siguro kay kanapulo mga igsoon. No, nga gusto na ko magani, magdagan-dagan din ko. Pasalamat sa ko ni Ati Diding ba, no? Nga, kanaang mogyunisya, mogyunisya, gihimo po na akong kanaang inahan ba? Nga sumbunganan ako, bisag unsay akong kuan, mudagan yung kuan niya sa una mga igsoon. Munang-munang ingon sa pulong sa Dios mga igsoon. Kung naatay mga kanang pang mga dili na mga problema sa the word of God, spirit and life mga igsoon, kana mga panalangin naman na mga igsoon. Kung naakay mga ingon ana nga mga sitwasyon mga igsoon, makigsuta ka, makigun pa ka, magpa-advise ka, muduol ka dito sa nga, maayo nga mo advice nga ikaw, dadun ka nga to sa Dios mga igsoon. Dadun ka nga to sa kamaayo sa kinabuhi, dili kay dadun ka nga to sa kadautan mga igsoon. Muna imong piliyon mga igsoon nga, maraming pangaayo pakigugugoy sa mga taong dautan kay, kung ang taong dautan mo tambag mga igsoon, ignong ka na dagdayin, paghikog na lang, kaya naman ay pulos ang kinabuhi. No, ingon ana, apan kung ikaw nag, apan muduol ka nga to sa mga katauhan nga nagmahadlokon sa Dios, advisan yun ka sa pulong sa Dios. Muna mga igsoon, muna ang ayahay kayo, no? Ang akong topic mga igsoon, ang pilmiro, magbasa ta din mga igsoon sa chapter verse 1. Unya mingon si Jesus, unya mibiya si Jesus ni atong dapita og miadto sa kayutaan sa Judea ug sa tabok sa suba sa Jordan. Dito gipundok na, gipundukan na usab siya sa daghang mga daghang tao ug gitudluan niya sila, sumala sa tao ug gitudluan, no? Gitudluan, hallelujah. Gitudluan niya sila, sumala sa ila iyang naandan. Ug dihay pipila ka mga Parsiyo nga miduol kang Hesus ug aron pagbitik kaniya, nangutana sila, nagtugot ba ang atong balaod nga kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? No, sa 3 si Hesus misumbalik sa pagpangutana, kanila unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Sa 4 mitubag siya, sila mitugot sa Hesus, Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa, human niya'y mua himui og sulat sa pakigbulag ang iyang asawa. No, miingon si Hesus, miingon si Hesus kanila, kining suguo gihimo ni Moses kay gahi man kamo og unsa ka gahi man good kamo ulo. Muna mga igsoon nga dili jud ay maayo mga igsoon nga ikaw nga nagminyo na ka mga igsoon, no, nakita pa nga magtiayo na ta, no, magtiayo na mga igsoon, mga magtiayon, dili pwede nga ikaw makigbulag sa imong karelasyon. Dili pwede nga ikaw makigbulag sa imong bana. Dili pwede nga ikaw makigbulag sa imong asawa kay mga igsoon. Ngunit pa nga mga tawhanon karon mga igsoon. Yung pa nga kanaang kuan ba, istorya sa mga kanaang sinugablot sa mga katawhan nga okay ra mabulag kay wala man nagkasal. No, ingon ana mga igsoon, mga tao nga kanaang gawanon. Na nga kanaang basta na lang, no, magbuhat-buhat sa walay hinungdan. No, kanaang pa nga buhat-buhat sa para sa magtiayon lang. No, dahil pag apag mapulan bulag na dayon, dili na mao mga igsoon. Kay ingon sa pulong sa Dios, ang isa gihimo, ang duha gihimo ng isa. Muna mga igsoon, nga ang kitang iyang ang magtiayon giisa na siya mga igsoon. Dili pwede nga bulago na si bisa sa dili pwede nga bulago na sa bisan si kinsa mga igsoon. Kay ang Dios maglagot gyud in ana mga igsoon. Kay kung muna mga igsoon, nga kung ang magtiayon muna mga igsoon, kung ang magtiayon magminyo siya og lain, dili na pwede sa atubangan sa Dios mga igsoon. Muna pa nga no lagi sa una daghan kay asbana, no, daghan kay bana sa una mga igsoon, daghan kay daghan kay asawa. Muna mga igsoon, kay ingon si ingon mitugot na lang, no, ingon siya mitubag sila, mitugot na lang si Moises, no, gani dili lagi dun ta pwede. Pero apan gitugutan na lang ni Moises mga igsoon uban sa kasulatan mga igsoon. Muna mga igsoon nga dili pwede kay ngano man ang gihiusa sa Dios mga igsoon, ang gihiusa sa Dios kung kana nga kung naay mubungkag ana silutan gyud niya. Muna karon mga igsoon,
nga ang mga nangabit mga igsoon, silutan yun na siya, no? Ang mga nangabit mga igsoon, kana mga magbinuang silang kami noon, no? Binuangan lang kami noon, ang uban, gusto nila bungkagon ang gihiusa sa Dios, muna ang mga uban, gipang busdak sa banig mga igsoon. Muna ang kanaangog yun ang realidad, no? Ibusdak sa banig muna mga igsoon, ingon, anam, isauna mga igsoon, una mga igsoon, makaingon ka, grabe kukutan. No, ingon anak ko sa una, sa dihang dalaga pa ko mga igsoon, bisag si kinsa na lang bisag minyo akong patulan. No, gani ang mga asawa, manawag ang mga asawa, no, nga minyo nga, nganong giimo mang gikuan akong bana, no? Nganong giimo mang gipatulan ang akong bana? No, mo na mga igsoon, magmanawag taon looy kay ang asawa, unsa akong nauna mga igsoon? Unsa kay tanom mo unsay imong itanom muna imong paga harbison mga igsoon no og sila muna dia mga igsoon ingon din siya diri sa pulong sa Dios mga igsoon sa 5 miingon si Jesus kanila kining sugua na ingon si kining sugua gihimo ni Moses kay gahi manggood kamo ulo sa 6 apan sa sinugdan sa diyang gibuhat sa Dios ang kalibutan gibuhat niya ang lalaki og babay tungod ni inibubiya ang lalaki sa iyang amahan o sa iyang inahan o makighiusa sa iyang asawa muna mga igsoon nga ang bana dili gyud pwede nga kada ang dili siya mubiya sa iyang asawa magbiya gyud na siya mga igsoon ang kana kung sila din dayon mga igsoon kung magbuhat ra buhat sa bisan pag mga igsoon bisan pag dili wala pa nagikasal di gyud na siya pwede gihapon nga bulagon kay masuko gihapon ang Dios ana no sa it og silang duha mahimo nang usa og busa ban ang bana nubusa ang bana ug ang asawa dili na duha kun dili usa na lamang tungod niini gihiusa na gyud sila tungod niini gihiusa sa Dios kinahanglan nga dili na bulagon sa tawo sa tinsa didto na sila sa balay ang mga tinun-an ng utana kang Hesus mahitungod niining butanga miingon siya kanila ang bana nga mubulag sa iyang asawa ug makigminyo sa isa laing babay nakapanapaw sa usan niya kaasawa muna mga igso nakapanapaw gyud mga igso muna kamo mga igsoon karon nga minyo na mo mga igsoon ayaw gyud mo pangita og lain kay ngano asilutan gyud mo sa Dios og ikaw sad karon nga kabalo ka nga minyo imo pag yung patulan mga igsoon mo na mga igsoon nga stroke gyud ang labas ana at na ako na ilan gyud para na mga igsoon nga iyang gihilabtan ang kaminyoon iyang gihilabtan ang kanaang minyo mga igsoon sa may kuan karon tikangkang no mo na mga igsoon mag ma-stroke gyud na kung dili pag yun manapaw ningon sa pinal ay dili pag yun maginulsol pamat yun ang mga kaanakan muna mga igsoon na kana ang kung dili pag yun ka maghinulsol muna mga igsoon mamatay gyud pa muabot yung time mga igsoon nga maski nang imong anak masilutan no muabot ang time anak mga igsoon tanawa kami mga igsoon akong bana sa una wala siya naghinulsol mga igsoon wala siya naghinulsol sa among kami noon nagbinuang siya ug sa diha na dayon sige ra kog ingon sa iyang apart pag undang na ana apan sa diha na dayon mga igsoon nga sa time na nga nag-harvest na mga igsoon muna no kay dili man inyo ang Dios gahi man jud kay ulo no bisag unsaon pa bisag kana ang kanang bisag unsaon pag istorya dili man jud magmatuo di man jud magtuo so didto na dayon ihapak sa anak kay ngano ingon man jud sa pinadayag 22 pagabot sa 23 ibusdak sa banig pagabot sa 23 pamatyon pagyud ang mga kaanakan muna mga igsoon nga ang mga anak moabot ang time nga baskin ang imong anak masilutan sa imong sala nga gibuhat mga igsoon muna mga ingwara mga igsoon nga dili gyud maayo ang kaminyoon nga hugahugawan dili maayo nga ang kaminyoon bungkagon sa usa ka tawo kay ngano man kung imo nang bungkagon mga igsoon muna luoy kaayo ka no luoy kay ka ibusdak gyud ka sa banig no dili gyud maayo mga igsoon muna ingon ang Dios ba nga kana ang uban sad karon mga katawhan sad karon mga igsoon ang uban pud mga katawhan karon istorya pud nila okay ra mi magbulag kay wala pagikasal no mo nang ingon pa magipon-ipon lang maguna-una okay ra bulagon kay wala pagikasal dili gyud po na pwede mga igsoon kay once ra gibuhat namo mga nagbuhat namo sa kaminyoon mga igsoon sa kanang buhat sa kaminyoon mga igsoon gihiusa namo ana mo nang dili pwede nga imo na siyang mindang dili na pwede nga mo nang rason nimo no nga bulagon nimo dili na mo pwede nga mauna imong rason nga okay ra mi magbulag kay dili man mi kasal no mga igsoon mo nang kamo mga batan-on yun careful yun mo pamati ako anak yun ninyo ba sutaa ako kinsa inyong maminyuan sutaa yun mga igsoon no
O, so taag yun mga eksokon nga, kung kinsa na imong maminyuan ba. Kaya nga naman, dili na pwede nga imo nang ibalik, dili na pwede nga kanaang, dili na pwede nga mga nga Lord, sayop man ni akong na-partner Lord, sayop man ni akong na-asawa Lord, sayop man ni akong na-bana Lord, pwede ba Lord nga ako ning ilisan, dili pwede kay once mga igsoon nga nagbuhat na mo sa magtiayon, giisa na mo anak, dili pwede nga imong bulagan, dili pwede nga imong mingin sa kaminin ka nga, ah, dili na kung magkuan kay dili man minyo, di, yun na mga igsoon. Yawan una nga kanaang, yawan una nga kanaang kuan mga igsoon, balaod. No? Muna gani atong gobyerno karon tugutan nga kanaang ang kaminyoon, pwede na mag-divorce mga igsoon. Iya na sa yawa, no? Iya na sa yawa, kaya supak na sa pulong sa Dios. Mga igsoon mo nang kamo mga batanon, no, kuan gyud mo, so taag gyud ninyo mga igsoon nga kanang inyong na partner mga igsoon, dili mo magmahay, no, dili mo magmahay kay once gani mga igsoon, once gani mga igsoon nga kanaang inyo na nang partner mga igsoon, lifetime na gyud na ninyo nga kaubanon mga igsoon, lifetime na siya, dili pwede nga kanaang dili pwede nga kanang Lord kanaang ibalik sana ko ni Lord kay kanaang nasayo po ani pagpili nga kung partner muna mga igsoon, dili pwede mga igsoon, no, maskin ng pangamaskig dili wala pa mo gikasal, dili gyapon pwede nga ikaw mangita kaglain kay mutilaw pa kauglain mga igsoon, muna ingon ana muna maabot yung time nga silutan mo, no, maabot ang time kung di pagyud maghinulsol mga igsoon, ingon pagyud siyang pulong kung dili maghinulsol pamatyon ang iyang mga kaanakan muna, no, muna bugat ayo ba makaingon bitaw ta nga grabe pud ang Dios, no, grabe pud ang Dios kay nganuman nganong apilon man gyud ang mga kabataan nga wala man unta na silay sala mo lagi na mga igsoon kay tungod sa ginikanan, no, tungod sa ginikanan nga nagtungod sa ginikanan nga nagbinulakbol ba muna karon bitaw na kung bana mga igsoon nagyun karon bitaw manang kuan na gyud mi ba nga kanang di na gyud mi makabuhat og sala kay dili sayon mga igsoon tanawa kami mga igsoon nga nagharvest ni mga igsoon isang pagbuhila kag dugo dili gyud na pwede, no, kayon pa nga kung unsa imong gitanom mo gyud na imong harbison na dili pwede nga imong ihatag sa imong isig katawo mga igsoon nga pwede nga sister brother ikaw sa ani brother bi kay sakit kay sa katanan dili makaya dili ikaw ra gyud anak mga igsoon ikaw ra wala nay lain walay lain nga pwede makakuan ana sa imo makapuli mga igsoon muna kamo mga kabatanunan careful gyud mo, no, ko walay pwede dili pwede nga kanang time sa time sa kay once magharbis na ka muna gyud na nga time muna gyud na muna bitaw min kami muna mag-advise gyud mi sa inyo mga igsoon, no, mo-advise gyud mi nga kay, likay gyud mo ana labi na kana mga lawas nun bitaw nga kaibog mga igsoon, no, ngana gyud mi sa una oy ako ingon ana ko sa una, no, once ga muna kong giingon mga igsoon nga lahi-lahi ko sa una mura ko kuan bitaw sa una yawan un kay kinabuhi lahi ako lahi-lahi gyud ko kuan lahi-lahi og uyab, no, muna ing mura ra bagingon nga dili gyud makatilaw, no, kay gimo nagyawan un ang kuan magimo nagdula-dula ba kana ang kanang six bitaw mga igsoon na musilti gyud mga igsoon di gyud ako ikaulaw kay nganuman gusto nako daghan mga katawan maawir anak nga buhat kay nganuman moabot ang lisod kaayo kung ikaw mo harvest na ka. No, listen kaayo, mabitaw na sa una mga igsoon, ako niabot yung kuhanang apart mga igsoon niya, halos sakit na kaiihi, no, muna sa tawanan niya, sira na. Ako di yung kuha ulaw, bitaw mga igsoon, ingon anak ko sa una, no, ingon anak yung kuha sa una mga igsoon niya. Kana ang, ingon yun akong, mabitaw na akong bana mga igsoon, ingon yun akong bana nga, grabe yun ay kakangilingig, no, ingon bahala mo diha. Importante nga ako, ang importante nga ako, wala ko, ang importante nga ako, atubangan sa Dios. No, ako at importante nga ako atubangan sa Dios kana ang holy na ko mga igsoon. Bahala ang pagtanaw niyo sa ako hugaw kay ko. No, total yun pa sa pulong sa Dios kitang tanan makasasala man sad. Wala may dili makasasala. Kitang tanan mo na ingon si ingon ang pulong sa Dios mga igsoon nga ang gipasaylo og gamay gamay ra pud ang gugma. Apan ang gipasaylo og dako dako gyud ang iyang gugma. Munang kami karon nga nakakaplag may ako sa una grabe. No, libot-libuto na nako tibuok Luzon, Visayas, Mindanao mga igsoon, no? Manila, Cebu, abot na kong Leyte. Kay nangita ko og lingaw sa kong kinabuhi. Gusto kong malingaw, no? Apan mga igsoon, dili makaplagan ang lingaw. Dili makaplagan ang satisfy dire sa kalibutan. Diya ra gyud nimo na makaplagan ni Hesus Kristo mga igsoon, no? Kay bisag unsa nila kong buhaton sa una magsuyop naman ko. Magmariwana naman ko, mag-inom naman ko, magbinuntaga naman ko inom mga igsoon, gani ignon ko sa kung ba akong amahan sa una, akong inahan, ipahirihab na lang ko nila. Iabot ko nga part anak mga igsoon, gusto nila nga iparihab ko. Kay lagi, wala na, ingon akong bana, ingon akong papa, unya, dili ka maluoy, ipapriso na nimo imong anak. Ingon
Aw, maluoy man ta, pero masakma kaluluoy, tan-awon ang iyang kinabuhi. No? Una, mga igsoon, kaya nga, no, nangita ko glingaw. Gani, mga igsoon, sa una, gusto na ko maghikog. No? Gatanaw-tan, gahawid ko kutsilyo di asdaplin sa kalay. No? Gatanaw na ko, inkulord. Kung ako ka, ah, sige, wala pa ko, di pa kumukus ang pita to sa guan ko. Ah, sige rin ako pamalindong ko ng kutsilyo. Yung kung ah, ako kanihansak sa akong adughan, no? Muabot siguro ni sa likod. Yung anak mga igsoon, pero grabe, to God be the glory. Kaya gikontrol gyapon sa Dios. Dili na unta ako makitaan karon ninyo mga igsoon, nga magwali. Muna mga igsoon, nakaingon ko, grabe yun mga igsoon, naan ni So Kristo ang tinuod nga kasatispayan. Naan ni So Kristo ang tinuod nga gawas nun mga igsoon. Gusto ka nga malingaw mga igsoon, naasa pulong ni So Kristo ang tinuod nga lingaw. Dili ang mga naas kalibutan, kaya ako natistingan ako ang tanan. No? Natistingan ako. Dagan og kwarta, no, mapalit na ako bisag unsay akong paliton, no? Gani ma, bisag unsa nila akong baton, mangawat naman ko. Tanan nga mga binuang, halos tanan jud mga igsoon. Nakumit na nako mga igsoon mo nang grabe. Kung mag-harvest food ka mga igsoon, ako di man ako ni pangambog mga igsoon unsay akong ibang buhat mga igsoon. Pero gusto na ako nga daghan makuan ba nga dapat ang chance nga magbag-o, no? Kay igsoon sa pulong sa Dios. Bisag unsa ka itom ka pula sa imong sala, papotion na sa Dios sama sa kaputi sa karnero apan, nay apan. Apan dili gud mahimo nga di ka mag-harvest mga igsoon. Kay ingon sa pulong sa Dios, samtang may langit ug yuta ang tawo nga nagtanom, dili mahimo nga dili siya mag-harvest. Ang kitang tanan mag-harvest, mag-harvest gyud. Mga lagad ka man or dili mga lagad, imo gyud ang pag-harveston kay imo na nang natanom. Pero ang kalahian lang kung ikaw mo duol sa Dios, kay tabangan ka sa Dios nga ma-overcome nimo. Tabangan ka, mabitaw na ingon sis, mabitaw na nga, ang Dios ato yung the best comfort yung mga igsoon. Kaya ikomportan niya sa time nga down na down ta, mga igsoon. Muna, bitaw, grabe naman na kayo nga, ang akong kinabuti ko na mga igsoon, puno sa kuan, lulang hayaw. Puno sa kuan, maski na kong ginikanan, dili makasulti sa ako, ah. Kaya nga lang, ang istoryahan ko sa akong ginikanan, muna yung basta tawanan yung istorya. Bahala, kuno o ka na, bahala o pisat, basta kay lusot. Muna ako sa una, bahala bisag unsa istorya, bisag sayop na gito akong kwan, basta kay mga tarungan, yun po. Kaya yung nana, akong kinaiya sa una, apan pero naarag yun sa pulong sa Dios, mga igsoon, na ako nakaplaga, no? Time naman siguro, mga igsoon. Hallelujah. Time na, no? Muna, mga igsoon, na muna yung nana, sa una, mga igsoon, kadautan. Grabe kayo, magkanta pa man itong kwaraw. Muna, mga igsoon, no, ang atong topic, dili pwede. Nga ang kaminyoon hugawan, dili pwede nga ang kaminyoon, dili pwede nga ang imong asawa, imong partner, imong bulagan, imong bana, bulagan nimo. Once nga kana na imong partner, kana na gyud munang sutaag gyud mga igsoon, labi na mga batan-on. Sutaag gyud ninyo kung kinsa na inyong mga partner, mga igsoon. Sutaa. Kaya nga no, dili pwede na nimo ibalik. No? Musugot kag sa dili, dili pwede mga igsoon. Dili pwede nga inyong lagi nimo nga sumhan ako, eh. Dili ko nimo. Dili pwede, kay pura lifetime na nag-iusa na sa Dios, no? O gamusad nga mga, ah, puro lang po, ganang tilaw-tilaw. Pahilayo, yun mo na mga igsoon. Kay nguna na po, misa ako na sa kumbana. No? Nag-partner, yun mo sa kumbana. Bitaw, dili yun ako, ikaulaw. Na, kumbana, dili man siya, kabalo na kumbana sa kuwa. Kay tanan ako, sekreto ako na nag-isulti sa iya. Kay yun sa pulong sa Dios, kung gusto kang prosper sa kinabuhi, isugid ang imong sala. Ayaw pagtagot-ago, kay di yun kang prosper mga igsoon. Dili ka, di ka maulian sa imong sakit. Sama rin na kung nakagibati mga igsoon. Kaya ang sakit mga igsoon, sala man gina mga igsoon. Kung nakagibati mga igsoon, di yung ka maulian. Kung nakagitagutaguan, bisag unsaon pa na nimo. Bisag unsaon pa nimo ka ng rebuke ni Satanas mga igsoon, di yun na maubi. No? Dili yun na maubi. Mga igsoon, magkanta ko. Hallelujah. Time naman siguro na. Mahanap pa. Oh, magkanta. Nang salamat kay sa buhay nga Dios mga igsoon, no? Naa na kay gayon karon sa pagwali mga igsoon. Wala di lang sa pagwala na mo ginamo na greet ang tanan mga the word of God, spirit and life mga igsoon nga mga member kay yung pa nga taas dito itong time, no? O karon sad wala say magmahay mga igsoon, no? Wala na magmahay mga anak sa Dios, no?
gusto ko nga kauban ka. Samatag lakaw sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Samatagal lang, gusto ko nga kauban ka. Moses Banaag, no? Nalimtan ka na mo, Moses. Sorry kayo. Mag-ampo na ta. Yes, Pari God. Salamat, Pari God. Salamat, Lord Jesus. Salamat, Holy Spirit. Nagaduol kami sa trono sa grasya, uban sa balang Espiritu. Father God, salamat yun sa hayahay, healthy, walay sakit. Ug salamat, Lord, sa presensya sa imong alagad, Ginoo, nga maayo yun siyang magbalantay. Wala yun siya. Nagbiya ka na mo, mga igsoon. O Father God, tungod kay siya ang maayong pinilialan nga imong gipili nga maayong magbalantay siyang mga karnero bisan pa sa tanan din ni mga igsoon, tanan din ni mga Ginoo, no? Bisan pa ka Ma'am Dara, kang
Dibura, Kang Jio, Kang Juhas, Saban Kamam Jima, Kang Jitro, Kang Kinit, Kang Dian, bisan pa sa akua, Kang Flor, salamat. Father God, nga ikaw yung Ginoo ang naghatag ka namong kusog kung maayong panglawas nga kanunay namong magamit sa matag adlaw bisan pa sa among pagpanguli karon Father God. Salamat yun, Father God, nga kanunay ang imong hamiling dugo nagatabon og sa 1,000 warriors angel nagakural sa mga kadalanan nga among pagagian maabot mi sa among panimalaysip. Ti Ginoo, tungod ka ikaw man among gisaligan o gamhanan ka nga Dios nga ikaw yun maghatod ka namo sa among panimalay sa kahayahay o ka gamhana nimo Father God tungod kay ikaw gyud nagsaad nga ang mosali kanimo di gyud magmahay ni maulawan sa kining tanan Ginoo akong gibalik ang dungog og pagpasalamat pinaagi sa imbugtong anak nga mao si Jesu Kristo in Jesus mighty name ang tanan mingon amen.